Mayong buntag sa tanan. Mayong buntag po, Monsignor Robert. Mayong piyesta sa mahal nga Berhen sa Fatima. Mayong piyesta. Pagkadaghan sa nagdebosyon sa mahal nga Birhen, sa lain-lain nga mga title niya. Mahal nga Berhen sa Fatima, mahal nga Berhen sa Lourdes, Berhen sa Guadalupe, Immaculada Concepcion o guban pa. Pagkadaghan ang mga nagdebosyon sa mahal nga Birhen. Apan mangutana kuno-ko ninyo, unsa man ang tinuod nga pagdebosyon? Unsa man gyud nga pagdebosyon ang makapahimuot sa santos nga ato ang gidebosyonan ug makapahimuot sa Dios? No, kinahanglan na nga ato ang mahibaw-an. Aron ang ato ang pagdebosyon dili mahimong empty, dili mahimong kawang lang kay kausik, kun dili husto ang ato ang pagdebosyon, dili ba? Dunay uban nga nagtuo nga ang pagdebosyon sa santos, pagdebosyon sa mahal nga Birhen sa Fatima, anaalamang o kutob lamang diha sa pagnobena, pagprosesyon, pagampo sa santos nga rosaryo, pagdagkot o kandila, pagpamisa, pag kumbira sa piyesta. Diba lo mo, mga maayo kini siyang mga buhat. Apan kining tanan, kining tanan dapat makapahimo nato nga better persons. Kining atong pagdeposyon dapat maghimo kanato nga buotan, maghimo kanato nga pareho sa santos nga atong gideposyonan. Nakuha ninyo? Kayang tuyo biya sa simbahan, sayang pagproklamar o pagdeklarar sa usa ka tawo nga santos. Ang tuyo niya dili biya no, pagpasidungog sa santos. Kay gipasidungga naman siya dito sa langit. Dili ang tuyo nga pasidunggan siya diri sa kalibutan. Kay gipasidungga na siya dito sa langit. Ang tuyo sa simbahan, ngano nga i-deklarar niya ang usang, usa ka santos mao, nga hatagan ta og modelo sa kinabuhi nga angay nga ato ang sundon. You see? Nga katagaan kitag panig-ingnan sa kinabuhi nga angay nato nga sundon o puyan. Doon ako'y na kaila nga naka-appeal sa pilgrimage dito sa Lourdes. Appeal na gani dito po sa Fatima. Sa Medjugorje, naka-adto po siya. So sige siyag kuyog, naka-appeal siyag pipila ka mga pilgrimages dito nining mga dapita. One time ningon siya dito siya sa Lourdes, France.
Na dito nakapalit siya og imahin sa mahal nga Birhen sa Lourdes. Sumipauli siya nga malipayon dala ang imahin sa Birhen sa Lourdes. Pagabot sa ilaha, iya gyud nang gihimuan og altar. Gipahimutang sa altar. Pastilan, disgrasya. Kay pagpanglimpyo sa ilahang helper na siklan man niya, nahulog ug na batak na ang imahin. Ingon siya nga ang iyaha gyud nga initial nga reaction. Masuko gyud. Apan na ingon man siya nga diha kunoy tingog nga gikan sa iyahang sulod ba sa iyaha. Na nag-ingon, anak, do not get angry. Be gentle like me. Do not get angry. Be gentle like me. Ngayon siya milagro. Say milagro ngayon siya. Nga nausab siya. Ngayon siya. Wala siya masoko. Ang milagro ingon siya nga nahimo siya nga pariho ni Mama Mary. See, ang atong pagdebosyon dapat maghimo kanato nga better persons. Our devotion should make us like Mama Mary. Gentle, forgiving, puno sa gugma, makiangayon, may dakong gugma sa mga makasasala, andam nga magpasaylo. Muna siya, nakuha ninyo. Kay kung magdebosyon man lang good ta, unya, walay mahitabo sa ato ang kinabuhi, ang atong pagdebosyon dili makausab sa ato ang kinabuhi. Kung kuto bratas sa pagrosaryo, pagnobena, pagprosesyon, pagdagkot o kandila o guban pa, empty, kahawang. Niabya ta karon mga deboto sa mahal nga Birhen, aniyang World Apostolate of Fatima. Padudto nato na kining mensahe sa tag sa nato. Otherwise, hago-hago lang ta. Kung si Maria malumo, niya kita daw tagbatasan. Kung si Maria andam nga magpasaylo, pankita puno sa pagdumot. Kung si Maria nga ito ang gidebosyonan, makiangayon, humble, kind, loving, pankita sukwahi, angay kitang mamalandong ug magsaad mangayo kaniya nga tuphon niya ang atong kasing-kasing ug himuon kita nga pariho niya aron ang atong pagdebosyon dili makawang, ang atong pagdebosyon makapahimuot kaniya og makapahimuot sa Dios. Amen.